citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, magigsuon nga taga-Talaingod, Davao del Norte nga miapil sa anti-SONA rally sa Davao City gipang-aresto. Mga Davaoenyo, naglaom nga tumano ni President Ferdinand Marcos Jr. ang saad sa iyang unang State of the Nation address. Sa detalye sa ato mga balita, gipang dakop sa mga pulis ang magigsuon nga apil sa nagrally kagahapon sa hapon atol sa State of the Nation address ni President Ferdinand Marcos Jr. Ang magigsuon nagrally sa Freedom Park sa Rojas Avenue, Davao City. Gidakop sila tungod kay naay warrant of arrest. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gisikop sa mga pulis ang duha ka mga lalaking nagrally atol sa unang State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kagahapon sa hapon sa Freedom Park, Rojas Avenue, Davao City. Gilas sa mga pulis ang ipangdakop nga sila Mauning Pangadas, 19 anyos, ug Ismael Pangadas, 23 anyos nga magigsuon og residente sa Kamingawan, Palmahil, Talaingod, Davao del Norte. Giaresto ang magsuon, pinasikad sa warrant of arrest sa kasong pagsupak sa Republic Act 9208 kun Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. Doon na sila existing warrant of arrest, no, and issued by RTC 11 Branch 2 sa Tagum City. So, yung legal basis ng mga arresting officer natin is yung warrant of arrest. Well, doon na sila existing warrant of arrest for violation of anti-trafficking in persons. That's why na-arresto sila. Hulyo 7, 2022, dihang gi-issue ni Judge Jimmy Bustillo Buco sa Regional Trial Court Branch 2 sa Tagum City ang warrant of arrest batok sa maigsuon. Ang duha, miyembro sa militanteng grupo nga miapil sa rally kagahapon sa hapon. Sumala sa mga pulis, nagmalinawon hinuon ang rally nga giapilan sa mga miyembro sa Bayan SMNR, Gabriela, Bayan Muna, Kabayan Party List ug AK Davao nga bana-bana sa mga pulis anaa lang sa 50 ka tawo ang miapil. Anaa sa kustodiya sa San Pedro Police Station ang ipang-aresto nga magigsuon. Nagdumili hinuon ang duha nga magpa-interview, sanglit ang ilang legal counsel na lang ang mutubag. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Gilatag na ni President Ferdinand Marcos Jr. sa iyang unang State of the Nation address kagahapon, Hulyo 25, 2022 ang iyang mga plano. Wala man direktang gilitok sa presidente ang kainit sa issue sa West Philippine Sea nga hinay-hinayan na og develop sa nasod China apan matagad sa iyang SONA nga iya kining panalipdan. Ani ang report. On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even 1 square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. Gipalakpakan og mitindog ang halos tanang mitambong sa unang State of the Nation address ni President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. kagahapon sa iyang paglitok sa baruganan sa Pilipinas sa pakiglambigit niini sa ubang nasud kon foreign policy. Ang foreign policy, usa ka polisiya o baruganan sa usa ka nasud sa iyang pakigrelasyon sa ubang estado ug nasud. Importante ang baruganan sa usa ka nasud nga masayran sa ubang nasud aron kini ang ilang panalaminan sa ilang pakig-istorya sa mga baruganan sa tanang nasud sa tibuok kalibutan ug sa ilang pakiglambigit. Gipasabot ni Presidente Marcos nga kinahanglang dunay panagsabot og respeto ang matag usa. With respect to our place in the community of nations, the Philippines shall continue to be a friend to all, an enemy to none.
The Philippines has always been open and welcoming to all our foreign friends and visitors. That is our worldview. That is our culture. But let me be clear. We are very jealous of all that is Filipino. We will be a good neighbor, always looking for ways to collaborate and cooperate with the end goal of mutually beneficial outcomes. If we agree, we will cooperate and we will work together. And if we differ, let us talk some more until we develop a consensus. After all, that is the Filipino way. But we will not waver. We will stand firm in our independent foreign policy with the national interest as our primordial guide. Daghan gayud ang mga nasud nga madani sa kadaghan sa bahandi sa Pilipinas, gikan sa naturalist resources paingon sa talento sa mga Pilipino ug kanindot sa Pilipinas. Maong daghang nasud ang gustong musakop niini ug kana ang atong makita sa atong kasaysayan. Gibansagan kitang Pearl of the Orient Seas, perlas ng silanganan, tungod kay daghan kitag mineral resources ug perlas sa atong kadagatan, ug mao kini ang unang gidumbol sa mga langyaw. Wala man gilitok ni Presidente Marcos ang kainit sa isyu sa West Philippine Sea, nga gihinay-hinayan na ug develop sa nasod China, apan imong matagad sa iyang sona nga iya kining panalipdan. Kainumduman nga niadtong 2016, giklaro sa Arbitral Tribunal nga ang West Philippine Sea nasulod sa mapa sa Pilipinas ug walay gitugutan nga manghilabot niini og kinahanglan nga barugan og depensahan sa Pilipinas ang iyang teritoryo. Apan daghan ang presidente ang misulay og pakigsangka sa China, apan nakawang ang tanan kay ang China may barog nga usa ka lig-on nga kalaban gikan sa natad sa ekonomiya hangtod sa mga himan panggera. Matod sa presidente, ang Pilipinas friends to all, enemy to none. Buot pasabot, ang Pilipinas higala sa tanang nasud ug wala kini kalaban. Kay gusto niini nga mahapsay ang relasyon sa Pilipinas sa ubang kanasuran, kay nasayod ang presidente nga kinahanglan sa Pilipinas nga makig-amigo ug makig-alyado sa ubang nasud. Kahinumduman nga sa panahon ni kanhi Presidente Benigno Noynoy Aquino III, gipasaka ang baruganan sa Pilipinas batok sa China didto sa United Nations ug kini gisuportahan sa Permanent Court of Arbitration dito sa The Hague, Netherlands niadtong tuig 2014. Apan gibaliwala sa China ang desisyon sa United Nations ug hinay-hinay nining gipalapdan ang iyang sakop sa West Philippine Sea ug nakasulod na gani kuno kini sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas. Ug ang ilang mga barko nakasulod na taliwala sa diplomatic protest sa atong nasud. Giklaro sa presidente nga nakita niini ang panaghiusa sa Pilipinas sa ubang nasud niadtong panahon sa pandemya tungod kay mihatag og hinabang ang ubang nasud sa Pilipinas aron malatas niini ang hagit sa panahon. Ang usa ka nasud mahimo lang gawas nun kung dili kini magpadikta sa ubang nasud. Kay daghang nasud na sa kalibutan ang nagkagubot ug bag-o pa lang nahitabo kini sa Sri Lanka, sa Ukraine ug pipila ka mga nasyon. Katungod sa matag Pilipino nga mobarog aron maprotektahan ang iyang nasud. Apan ang tanang problema posibleng masulbad kung mag-istorya ang mga lideres sa nasud ug dili sulbaron ang problema pinaagi sa giyera. Edith Kaduaya, News 10 Philippines. Stay safe! Makalaom og suporta gikan sa mga Dabawenyo si President Ferdinand Marcos Jr. nga nagpahibalo sa iyang direksyon para sa mga Pilipino atol sa iyang unang State of the Nation address kung SONA aron mahawa sa kalisod ang Pilipinas. Pero naglaom sab ang mga Dabawenyo nga tumano ni PBBM ang iyang saad para sa mga Pinoy. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Naglaom og dako ang residenteng si Rosalinda Puertos nga tumano ni President Ferdinand Marcos Jr. ang iyang nadungog sa labing unang State of the Nation address niini kagahapon. Nalipay pag-ayo si Rosalinda sa mga prioridad ni Marcos Jr. alang sa mga Pilipino. Happy, very much happy. 100% nga iyahang tumanon ang tanan-tanan niyang mga pangako, lalo na sa economy, sa edukasyon, especially sa no lockdown,
standing ovation siya, di ba? Palakpakan lahat. Tapos yung 4-piece, more than 1 million na yung nakatindig sa sarili nilang paa. Sabi niya, narinig ko yun kahapon. Tapos yung ibigay naman yung sa iba, yung dapat ibigay na yung forest ba, the forest people ba. Tapos yung sa mga senior ba, katulad ko, dapat na daw niya yung bigyan ng pansin yung mga senior, katulad sa akin, yung mga iba hindi pa nakatanggap. Yung mga bilihin, yung mga presyo ganito mataas. Oo, sana magbaba naman yung pangako niya. Suportado sab sa Dabawenyong si J.R. Caber ang maayong mga plano ni Pangulong Marcos Jr. ug nanawagan nga suportahan ang Pangulo hilabi na sa iyang mga plano. Dugang ko yung mga especially sa mga farmers na pero sigurado marami naman sa farmers na maraming naghihirap pero sabi niya i-improve niya raw yun. Hanggang tingnan natin kung talagang totoo sinasabi niya. Pero okay naman, may isang salita naman si BBM kung talagang yung papa niya naging ganun din sa dati kaya kailangan na po sundin niya yung pamamalakad ng mga farmers. Dapat po lahat tayo ay walang mahon sa kahirapan. Wala tayong pandemic, wala na lockdown. Dapat kung anong kinakain ng mahirap, kinakain din ng mayaman. Yun po yung dapat natin. Para patay-patay kung anong kasi mahirap sa ngayon, maraming mahihirap talaga, kailangan natin humahon sa kahirapan, maraming nagugutom. Kailangan natin kahit sa isang pangulo dahil siya yung father ng natin Pilipinas, dapat siya pa yung man ng mga mahihirap. Sa usa ka oras, 13 minutos ug 7 segundos nga speech, gilaraw ni Marcos Jr. nga iyang hatagag atensyon ang sektor sa agrikultura, edukasyon, social ug health services ug ang pagpabarog balik sa ekonomiya nga grabing naapektuhan tungod sa pandemya. Lakip sa iyang gisaad nga mamahimong investment destination ang Pilipinas sa mga foreign investors. Gipadayag sab ni Marcos Jr. atol sa iyang SONA ang 19 ka mga balaod nga gusto niyang himuon, amyendahan ug repasuhon sa Kongreso ug Senado. Bisan pa man nga nagsugod pa lang ang administrasyong Marcos Jr. sa ilang mga katungdanan nang hinaot ang mga Pilipino sama sa mga Dabawenyong sila Rosalinda ug JR nga unta matuman sa Pangulo ang mga maayong plano alang sa Pilipinas ug mahingpit yud ang mga programa sulod sa anong katuig nga ilang pagpanerbisyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Buhong nga kultura sa tribong Blaan sa General Santos City, gisaulog o mga pulis sa Caraga Municipal Police Station sa Davao Oriental nang hatag og school supply sa mga bata aron magamit pag-able sa klase. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Do you want to be beautiful inside out? Visit RNC Lounge Aesthetics and Wellness, located at Door 3, Molavi Building in Emilio Jacinto Street, Davao City. Your total beauty and wellness center. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer junior college and the following courses:
now! LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now! This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Nagpahigayon og distribution sa mga school supplies ug hygiene kit ang mga pulis sa Caraga Municipal Police Station sa mga ginikanan o kabataan sa Sitio Binaton, Barangay PM Subrecari, lungsod sa Caraga, Davao Oriental. Gihimo kini sa mga pulis aron makita ang ilang pagpangga sa panglawas o edukasyon sa mga bata o sa mga ginikanan niini. Mitambong sab sa aktibidad ang representante sa LGU Caraga sanglit ang usa. Mitambong sab sa aktibidad ang representante sa LGU Caraga sanglit usasab kahilit nga dapit ang Sitio Binaton. Nagpakaon sab og lugaw ngadto sa mga bata ang mga pulis. Labing importante nga gihimo sa mga pulis ang pagpahigayon og lectures mahitungod sa Republic Act 9262 kon Anti-Violence Against Women and Their Children ug Republic Act 7510 kon Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Nasa lecture mahitungod sa Republic Act 4136 kung Land Transportation and Traffic Code of the Philippines. Nangalipay ang mga bata sa ilang nadawat o natun-an atol sa aktibidad. Base sa mga post sa social media, naghitak matud pa ang akyat bahay sa sulod sa Area of Responsibility sa Davao City Police. Apan, pipila lang ang napablatter niini sa kapulisan. Bisan pa man, nanguna ang Balyok Police Station sa pagbukod sa mga sospetsado. Kiniuban pa mga police report sa Mindanao sa Police Roundup ni Rhea Montecalvo. Naghitak na kuno ang kaso sa akyat bahay sa Dakbayan sa Davao. Butang nga sa social media lang makita og pipila lang ang anaa sa blotters sa kapulisan. Bisan pa man niini, naghimo na og lakang ang Balyok Police Prison sa Davao City aron guknon ang mga sospetsado nga gikataho kanila sa mga residente. Kani atong Biyernes sa buntag, nadakpan ang usa ka Jerome Bakil alias 40 tungod sa paghupot og gisuspetsahang shabu. Atubangan sa kamera, giangko ni Bakil nga nakahimo siya og krimen. Ginagamit na. Wala, hindi mo gagamit ng sumunod, ma'am. Ano mo, nagdalag drugs, ma'am. Nagdalag drugs. Mato ni Police Major Nelson Violan, ang hepe sa Balyok PNP, napasaka na ang kaso batok kang Bakil. So ginaawhag na to ang mga kanang nagapamalita karon nga naingan nga hold up diri, lungkab dito, akyat bahay dito. Unta mapaabot nila sa station concern kana nga kaso para buhatan na itong report and then imbestiga na ito pagkayo kung siya mga suspitsado nga nga mga kaso. Samtang sa Blag North Cotabato, nasikop sa Joint Operation Elements sa Regional Intelligence Division 12, PDEA 12 ug sa kapulisan sa Blag North Cotabato ang tulo ka wanted persons nga nadakpan kagahapon Hulyo 25, 2022 tungod sa paghupot og ginadiling droga og dili lisensyadong mga armas. Nadakpan silang Jimmy Dimisingan Talimbo, 61 anyos, Mohar Sepi Talimbo, 34 anyos, ug Nasruddin Ugpang Talimbo, 41 anyos dito sa Purok 7A, Barangay Dunguan Lang, North Cotabato. Subay sa gipakanaog nga warrant of arrest tungod sa kasong illegal possession of firearms o droga. Nakuha gikan sa posisyon ni Jimmy ug Mohar Talimbo ang mga musunod.
Pito ka heat-sealed transparent plastic sachet nga adunay gituohang shabu nga motimbang sa 12 gramos o adunay street value nga 85,000 pesos. 1 Colt M16 rifle nga adunay serial number nga 799494. 1 Bushmaster nga adunay serial number L97906. Tulong steel magazine nga adunay mga buhing bala sa kalibre 5.56 o suspected IED component. Nakuha kang nasyo din ang usa ka unit sa caliber .45 pistol bearing serial number 22456307 inserted with magazine loaded with 7 live ammunitions. Duha ka fired cartridge cases sa caliber .45 o 1 short plastic magazine sa caliber 5.56 containing 16 live ammunition. Si Jimmy Ogmuhar Talimbo ana nakaron sa PDEA 12 samtang si Nasruddin Talimbo ana sa Mlang Municipal Police Station. Apan matud pa sa pipila ka mga netizen leader, si Jimmy Talimbo sa MILF og natural kaniya ang maghupot og armas. Sa Sultan Kudarat, usa ka sospetsadong tulak sa ilegal nga droga ang namatay ni atong Biyernes sa hapon dito sa Purok Saint, Barangay Seneben, Lambayong, Sultan Kudarat. Giila ni PNP 12 Regional Director Brigadier General Alexander Tagum ang biktima nga si Danilo Inokbiang, 38 anyos, og residente sa naisgutang lugar. Matud ni Tagum, napusilan sa otoridad ang biktima tungod kay midagan ug miuna kini og pamusil sa mga pulis. Hinungdan nga gigukod kini og napusilan. Gidala pa sa kapulisan si Biang sa Evangelista Medical Hospital apan nagkabsa na kini sa iyang kinabuhi. Nakuha sa kapulisan sa balay ni Biang ang klase-klaseng armas, mga naka-plastic nga mga gisuspetsahang shabu ug usa ka pack sa gituohang marijuana ug uban pang drug paraphernalia. Og dinhi sa Northern Mindanao, gikandado na sa the Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA 10, kuyog ang Philippine National Police kon PNP 10 og representante sa Anti-Money Laundering Council kon AMLC ang propiedad ni Nova Princess Paruhinog kagahapon dito sa Golden Glow North 2 Subdivision. Kinisubay sa Asset Preservation Order nga adunay petsang Enero 3, 2018. Gipadlak ang propiedad human kini na pamatud-an nga gihimo usa ka drug den atol sa bypass operation nga gihimo sa PDEA 10. Samtang kagahapon, gipangunahan ni PNP Region 10 Regional Director Brigadier General Benjamin Acorda Jr. ang paglusad og random drug test sa mga miyembro sa Initaw PNP. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines, stay safe. Gipasundayan sa lokal nga gobyerno sa General Santos City ang kabuhong sa kultura sa tribong Blaan atol sa ika-8th Blaan Day nga gipahigayon sa Oval Gymnasium. Ang Blaan Day celebration gipangunahan sa City Mayor's Office Integrated Cultural Communities Affairs Division nga gipanguluhan ni Division Chief Jocelyn Lambak Kanda. Subay sa annual celebration, doon na sa gipahigayon nga ribbon cutting ceremony atol sa formal nga pag-abli sa bagong Blaan Livelihood Center nga nahimutang sa Kaspala Hall tapad sa Congressman sa Charon's office. Gitukod ang Livelihood Center sa tinguha nga mapakita ang mga produktong gama sa mga Blaan ug ilang nindot nga kultura. Sa mensahe ni Jensan City Mayor Lori Lee Pacquiao, gipaabot ni ini ang iyang padayong suporta sa mga programa o proyekto nga makatabang sa kaayuhan sa mga Blaan, Muslim ug ubang indigenous people sa syudad. Gawa sa mayor, mitambong sab sa selebrasyon ng ubang opisyal sa LGU Jensan o mga barangay officials gikan sa nagkadayang barangay sa syudad ingon man ang tagsa-tagsa ka mga chieftains. Giandam na sa mga personahe sa Alabel Office of the Municipal Agriculturist ang organic vegetable nursery sa Barangay Poblasyon, Alabel, Sarangani Province. Dinhi na unya padaghanon ang mga gulay nga kuhaan og similya nga maoy ipanghatag sa mga residente alang sa backyard gardening. Kahinumduman nga usa sa mga ginaduso sa 5K masaganang Alabel program ang pagbugna og backyard garden sa matag tugkaran. Misalmot sa nursery immersion ang mga OJT o beneficiaryo sa special program for the employment of students. Nagpadayon sab ang rehabilitation sa organic products facilities. Sumala ni OIC Municipal Agriculturist Jesel Histopa, ginasugda na sab og revive ang vermicomposting project sa OMAG. Diin usa sa mga panglantaw ni Mayor Nonoy Salarda ang pagtukod o organic fertilizers production facility sulod sa municipal nursery.
kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website na www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na ninyong i-share, pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabihin ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!